guys, welcome back to another video. Stories, I'm a fool for your love. Hey guys, welcome back to another video. So it's me, Pings M, once again. So before ko mag-start, please, sa mga bago pa dala sa akin channel, please do subscribe now to my channel and don't forget to like this video kung giganahan mo. So guys, this video is about siya sa nag-try ko og Divisoria haul and ipakita na ko sa inyo ang akong mga napalit dito. Grabe ra kayo ka-affordable guys and dili mabustot yung bulsa kay grabe ra kayo ka barato and kanang kuan siya kanang nice pagid kayo siya and some kay basta pakita na ko sa inyo after nakapakita ang item na napalit guys, nakapakita sa inyo ang video clip nga while ay kanang nagisuot na nako siya para makita po ninyo ba unsa siya yun sa nako siya pagbagay-bagay. So before that, I'm sorry kayo sa background music guys, nangguy radyo sa pikas. Actually dito ako sa akong kwarto kaso lang saba kayo ang radyo na so guys, mas ipili na lang ako nga magpalayo ko gamay pero gamay ra pud kay distansya kablang madunggan gyapon ninyo dira basta kay guys ipasabot na tamo. So ipakita na ako sa inyo ang akong mga item nga napalit dito sa Divisoria. So ang first item na to is kanisa ay bali mo lang gipalit na ko ni siya guys kay naingan niya ako mga barkada at mura siya kuan crop top pero gamay manggod ko so dili na siya crop top tapos taas ang iyaang buktonan murag taman diri sa ko gamay man jud kay ko ba nang siya so nice kay siya kaya yang tala cotton dili siya pare sa uban bitaw nga tala nga paglabhan nimo kas pagaling nimo nalabhan gaburot-burot na ang tala sa kaniwan dili siya stretchable pa jud siya guys. So daliuna na to ni kanya nagipong na ko sa kinahan. Paglaba pa daw ko niya. Ang next na item na gipalit guys kay kaning tattered jeans. So kani guys tattered jeans at ako siya gipilit. Pilaan ko siya sa ubos para chewy siya. And diba? So napalit na ko siya guys as low as 65 pesos. So sulit na kayo siya kay kuan siya. Walay brand na nakabutang. So pinakalimutan. Pero cool kayo siya guys. Magpalit din ako siya 65 pesos. So sulit na kayo guys. So next item is kaning sexy short. Tara siya guys. So napalit na ko ni siya as low as 50 pesos. So sulit gapon kaayo no. 50 pesos ra. Tapos siya da ka siya tala guys murag pang anong mga bandit. So, ang next item na to guys is kaning dolphin short. At dito gipon ako ni siya napalit sa store nga akong gipalitan atong first item nga akong gipakita. Kablo ko jejemon siya para sa inyo kanay murag night pero ganahan kay ko sa yung tala and sa pagkatahi kay ligon kay siya tapos ang iyang tala guys dili basta-basta kay basta siya kayo hamis and dili para sa ko di siya judgment hindi siya wala lang ko siya nasuot wala lang ko siya na upload kanang wala ko naka take a video ani nga ako while gisuot ako siya kay kadali-dali na ako kay gigasapan ako sa oh no. So next item is
busog mo ko guys ay ako na magkaon. So tara, kaning polo nagpagka-polo char-char. Basta guys ako na siyang tara siya. Tsadak kablo ko nga pantibulang ni para sa inyo, pero nibalik na mga 90s na mga outfit karon. So mo gipalit na ko siya kay fitting kasi ko murag pinakakit kikot ng awan, and naa siya bulsa-bulsa dara kuno hay, and tara yung brand Paul and Joe. So muna siya guys. So ang next item na to guys is nagmahigid kay ko anong gipalit din ako siya kay ano. First impression ako gunan kay ko kay ulo dyan pari sa mga sleeveless paligo-ligo. Kaso pag ulit ako sa balay, pagsukod-sukod na ako sa mga gitong kay na siya kay ko kay pang Chinese. Kablo ka guys lang, pwede mo kabalo. Ningala ko gamay kay sa pikas. Ningala ko gamay dire. Kay di ay to, ang sa pikas taas iana di siya dire. Basta guys, wala ko kasabot anin niya. Basta kayo. But, ano ko naihatag. So, next item. Magdalik na ka naman. Managligo na. Panahan kasabot ako karon. So, ang next item na to guys is kani. Polo gipon siya nga cute siya. San, murag kuan niya ang design. Diba? Girly kay siya. So, gipalit na ko siya. Tapos, kani siya guys. Tsada kay siya. Kay murag brand new. 25 pesos rin siya. 25 pesos, and ganahan kay ko kay garterize ang iyang dire. Actually nga ni siya kanang zipper. Ako na siya napilan kay dako ra kay sa kuha, so ako siyang gipilan. And muna ni siya guys. Ting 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 ting. Kani kay ganahan kay kuha ni guys. Kaya feeling ako kay kulit kay ko, pero kulang ilok. Okay, lakin ta ni siya. Wait lang ko ni siya as 15 pesos. Sila ka siya dala. Basta pag insert rin. Oh no! So guys, kabalo ko nga, dili manggid kay ko hiling og swimming kay wala man ni kwarta. Wala kay kwarta pang swimming. And kanang kuan manggod. Dili mo gud mi rich kid. Wala ko'y plano mag-travel karang summer. Ako lang na lang dahil sa balay. Pwede naman ako ni suoton panlingko sa balay. CR, pwede ko mag-swim sa CR, diba? So kani guys, gipalit kog swimwear. Ang price niya ni kay 50 pesos. So gipalit na ko ni siya kay akong plano is i-pre-love na ko ni siya. Baligyan ako siya sa mga amiga nga hilig og kuan. Tsada kay siya guys ligon. Tapos feeling anak ko no tan ako sa tagiyaan ni katong ukay-ukayan ako. Ano sila nga? Wala pa daw ni na kuan kay pagpalit murag wala pa daw ni na gamit. Kay pagpalit na ko na pa siya price tag. So and klaro man kayo nga panagamit, na siya kuan diri bra pads. Na siya bra pads, so dili nakakailangan mag-bra-bra. So katong pa adjustment kung dako kag tutoy, ana lang mo siya. Pero kung gamay kag i-touch, ana lang siya i-close na siya ha kay. Angkod ba dili ma kitang katag. So muna na siya guys. Siya. Basta guys, muna siya. I-pre-love na ko na siya. Katong taga mga silingan-silingan lang na ako ka ng dul-duol lang dari sa El Salvador. Palitan niyo ni okay sa ko. Tsada siya guys. So next item na to guys. Madali na bigta kaya hapon na magligo sa mama pong na pod ko. So next item is kani siyang 3/4 na stripe, black and red. So, ipakita lang ako ang video clip. Kaya di na nakain ako siya maan. Basta tsada ka siya tala guys. Cotton na murag branded. Basta baga siya. Tapos di siya parehas sa uman bitaw nga. Problema lang ako ani is. Ako ka siya bukton. Huwag sa kuha. Pero okay ra kayo kay. Naman pag di makinain kabulong kumutahi.
Huwag ko mag-adjust ng mga sanina, guys. Last na ni siya. So, kani, ito pa niniagin ako na palit. Nasuot na ganin ako na ikaganahan na. So, ako lang ako ipakita sa inyo, kay ganahan ka ikaw. Napalit na ko ni siya as 75 pesos. So, mura siya. Style sa bulsa sa likod, bulsa sa atabangan, and sa kilid na siya kani murag pang track pants bitaw. So tsadahan kay ko guys, garterize, tapos stretchable siya guys. Tsada pagid kay siya tala at if you got nothing, yeah, against your name. Don't shame. You misbehave. nag-share naman ko sa mga gipampalit sa Divisoria Hall. If you like this video guys, please like and do subscribe na. And please click the bell button para ma-notify ka mo sa ako mga next nga i-upload nga mga videos. And thank you so much sa pagtanaw. Bisag boring kaayo. Idayo ganahan mo sa mga napalit. Basta ka guys, adto na mo sa sulong na mo sa mga dol-dol dira nga mga Divisoria sa inyo or mga ukay-ukayan dira pagpalit na mo. Kaya sa panahon karon mas ligon pa ang ukay-ukay kaysa sa mga brand new sa mapalit mo sa mga mall or sa mandara. Mas ligon pagid ang ukay-ukay guys, by promise. And I am proud na ang akong mga kasagaran ng mga sanina ukay-ukay ragid siya. So di mo ka mahay sa ukay-ukay. So muna to tanan guys, and bye bye and thank you for watching.